So. Ayun to. Ganito talaga. Padigdig na po. Nakamotor man Oo, po. nakamotor man. Ano ko lang, saro man lang siya, tapos mababa naman kami siya. Yeah? Oo. At siya na si saro, kulang akong saro. Yeah? Bali yung 6 kasi namin mag-coordinator ko. Ah, okay. Iba daw po baka. Then guys, look like this. Different kind of. Ninatrap na vlog na. Bibidyo Hindi niya. na, mag-start na ka mo. Picture dati sama. Yun na. I-up ko na. Ayun naman ito naka-video. Kapit ba ganyan? Photos daw. Okay, go. Kadua, kahit mo. Ikan mo para. May sup naman doon. Sa'yo naman, ma.